kini ni ang pirmiro miingon maguto si Jesus Crispin Remulla nga ang kaso mga kagalaan ni Romualdez, ni Chis Escudero o ni Joel Villanueva matod pa hinog na. Hinog na. Unya, mauni karong atong tagad-pagtagad kay sa diha mga higala nga nabali na si Chis, tuan na mga higala sa grupo ni Gatchalian, o sila si Joel Villanueva. Murag nawa man kahinog day. Unsa man natanang na ni karon? O sa to gituyo to aron lang paghulga nila ni Chis og ni Joel nga balhin na mo kay hinog na inyong kaso. Ha? Ang kang Romualdez nawa pong kahinog kay ni sukol mas Romualdez ingon mas Romualdez nga daghan kong naibawan, di ko pwede inyo kong i-drag down, inyo kong birahon pa ubos. Daghan tang magkuyok. Mura to mahigalang kang Romualdez og dang pangamungay itong iya. Ayaw ko niyang binuangi kay daghan na ba kong naibawan. Og inyo kong birahon pa dong sa ubos, daghan tang magkuyok pa dong sa ubos. Matod pa siya pamayag, wa ko mag-inusara. Motong gisitol na matod pa. Ato may ipangutana sa Amy Marcos itong pag-ari. Sa gisitol nila. Murag si Sandro Marcos na nagsitol ba to? Pero kining kang Chis o kang Joel kay hinog na maka ni. Unsa man itong pagkahinoga? Alang-alang man, ka na ba paghinog ang prutas, pwede man ang muhinog butangag kalburo. Giingnan sila nga kanang klaruhan na inyong mga desisyon kay hinog na naman inyong mga kaso. Kay kung hinog na karong kasuha, delikadong malata na o di na ito ma-harvest na ron. Ang angman og nahinog na ng kasuha niya karon ni balitok na si Joel o Chis niingon nga wa man day mahinog kini ni ang naahat naman ito pagkahinugan ni balik man og kahilaw. Kaya lang yung agi katawa mga kagalaan ba kay doon na mga mga memes ng gawas karon no? Kini mo dahil si Remulla kay nga na Crispin Jesus man din day. Muna doon na nagbutang-butang mga memes ba nga dawaton mo lang mga higala si Jesus nga maoy imong manluluwas. Luwas ka gyud. Dili dahil si Jesus Cristo. Si Jesus Crispin Remulla di ay. Ato ni agi katawa mahigala nga dawato nimo si Jesus isip manluluwas, luwas ka gyud sa flood control. Si Jesus Crispin Remulla di ay maoy manluluwas, ha? Jesus man nga na Crispin. Pero kay John Vic din tinuod nga na ni John Victor no. Oh. So mao din mga higala mga ngana. Kay maingon man to primero nga nahinog na ang kaso. So og mahinog na harbiso no na og hinog na magaling. Pero mo mag na pagkahuman mahigala nga kon bali na si Chis to na si Joel o nahilom kining maong kaso mga kagilaan. Diha na tama tingala nga nganaw na unsa na. Ang sunod na po tanog-tanugan ani mingon po niya Camille og Mark Villar kining inyong kaso hinog-hinog na. Madahal maghulga-hulgaon ning uban gyud. Kay kini bitaw mahigala si Kwan, si Jinggoy wa madag hulga-hulga. Papriso gyud. Ambot sa Marcolita day kay nga sa Marcolita nga bahalag magkinaunsa. Duda ko sa Marcolita og ilang pasaka ang kaso papriso sa siguro. Kay kini gong ka Marcolita mahigalaway public funds nga involved man eh. Pero doon na to mahigalay mga issues. Doon na mahigalay ni amot niya atol sa eleksyon kana bang nitabang niya ba? Budagan gag senador di man basta-basta god. Pero daghan sa ni amot, hindi kay napoy mga nanggawas nga lipod ng amot kan tulfo ni amot sila tanan nagkadawat man ng amot. Pero mo lagi nag-ingon nga ang investigaron kadto man kontra. Daghang amot na dawat naman niya report ana gani kang kwansad. Daghang mga amot nga dawat, mo man importante nga mo taas imong rating sad. Kay kini mga negosyante mahigala kung taas kag rating, mo amot sa na sila.
Og mubo kang rating kisa may moamot o makitsansang mo daog. So mo kana nga, pero duda ko mahigala si Ruben Padilla sad. Ilang pa sa kaag kaso kay obstruction of justice kuno to. Tungod mga higala sa pagtabang ni Ruben Padilla nga matod pa magawa si Bato dito sa Senado. Na kung mauhon ni mga higala, tan-awon ni, tingali ang sunod nga ino na po ni Crispin ani nga hinog-hinog ng mga kaso kining ilan ni kuan. Mga Villar o guban pa. Balhin mo dos pikas kay og di gani ma. Balbangaan na ba ni mutanang ni. Pero naamo sa pikas grupo ni Win Gatchalian, di na mahinog inyong kaso kanunay lang hilaw na. Nakatawanan sa ning kalakiha mahigala oy. Kay kinilagyo mahigala binirahay magyud eh. Labi na mga kaigsunan nga padong natas impeachment case ni VP Sara. Kadto magud pag ilugay palang daan sa liderato sa Senado, nag-iniphanay natas number of senators. Kay importante magyud kaayo mga kagalaan tungod kay dunay mga area sa Constitution nga nag-ingon lang nga majority mao nay dunay quorum. Pero dunay mga area diha, dunay mga specific provision sa Constitution labi na specific yun ha. Kana mga higalang mag-elect o president sa Senate, specific na of all its members. Kanang mag-expel, kasong expulsion mahigala sa usa ka member nila nga ilang tangtangon, specific sad. Specific ang membro nga kwan, nga mubutar gyud. Kanang pagkonbikto mga higala og impeachment, specific sad 2/3 of all its members. So dunay mga portion sa Constitution nga specific. Ngano man na gihimo man ang specific. Labi na kung magbutang, mag-election, magbutang ka og officers o magtangtang ka og senador specific o magtangtang ka og official specific. Dunay mga katuyuan ana. Dili basta-basta mahigala nga usab-usabon lang ng konstitusyon og pila lay gusto mahigala kutob lang sa maabot, mura man ning kalakiha gud og 2/3 vote 16, 2/3 of 24. Na depende ka nagpilay maabot, pahauman na lang po sa Abilino case. Munang ginay-hinay nag-brainwash kalondaan nga kunuhay dunay mga maningog kunuhay mga eksperto ana. Kato bitaw Abilino case mo man to. Ang 13 votes gyud mao ginay simple majority. 13 votes. So kung nakakuha pag 13 votes okay, wa man kakuha 12 ra man gyud. Kargahan dayon. Suportahan na dayon nga na may Abilino case. Ano na? Kani karon 16 votes ang ikinahanglan pag konbiktong Sara. O di gani kakuha, ready na gihapon nga ang Abilino case. Depende lang sa pagpahaom. Pero di man na mao mga sukid dig paminaw. Tungod kay do na may specific provision sa balaod ana. Nga ato ning klarohon no mahigala. Nganong inana man nga do na specific provision. Dili basta-basta kang mutangtang og vice president nga butang na sa mga taong 32 million Filipinos ang butang diha. Tangtangon lang nimo diha nya depende sa inyong gusto pila ra ka senador ang makuha. Usab-usabo na to denominator. Di ba lalim pagkuha ng mga butuha? Sa to pagisaligan siya sa 32 million Filipinos, tangtangon lang nimo og 16 ang gikinahanglan niya, di kaabot og 16. Inon lang nga usbon talang denominator, depende lang pila maabot. Straight to the Na point. akong balikon, dili lalim, dili basta-basta ang pagtangtang sa usa ka impeachable official, kinahanglan mo follow gyud ta sa standard diha sa Constitution. Pila may giingon sa Constitution, ang mga higala sa atong balaod. Nga ang pagkonbikto sa usa may higala, ang dunay exclusive power to initiate impeachment ang lower house. Pila may gikinahanglan nila 1/3 votes day. Gamay lang sa lower house, mapasaka ng articles of impeachment ngadto na sa Senate. Pero ang Senate na kay conviction naman kung ila. Munang mas dako ang ilang requirements. Lahi man mga higala ang requirements sa pagpasaka lang o kanang pagkonbikto na. So ang conviction is 2/3.
Giingon mahigala sa Constitution, 2/3 of all its members. Ang members sa 24 man. So 16 ang 2/3. Kinahanglan ka og 16 senators nga mo hukom nga guilty sadaan si Sara Duterte, konbikto siya aron matangtang siya pagka vice presidente. Straight to the point. Angay matarong lang sad kay ang pagbutang ba ni Sara diha inday in fairness ba sad ba? In fairness ba sad ba? Para ba pod nga kana bang liman ka si Sara Duterte may pinakataas og boto nga nakuha sa tanang mga kandidato niadtong 2022. Asab kami ngitag 32 million. Taas pa siya boto ni BBM. Sa to pa 32 million Filipinos ang nibutar niya nga gusto nga siya may mahimong vice presidente. So, tangtangon ni mo na karon ni usab-usabon na ni mo kutob lang sa pilay maabot. Madaot ang atong standard sa konstitusyon. Ha? So, kana dili lalay ma 32 million Filipinos ang nagbutang, tangtangon lag 16 ka senators. Okay lang. Because, mao man na suwat mahigala sa konstitusyon. Nga 2/3 votes of all its members. So, 16. Pwede na lalim ha. Ang 32 milyones ka mga Pilipino may nagbutang niya tangtangon lang o 16. Pero may nabutang sa konstitusyon. Imo pa ng paubsan. Depende lang pila rin makuha. Ha? Medyo katawanan ng kalakiha mga higala. Kay mo may napatik sa konstitusyon, mula man na ba mga kaigalaan o kana bitaw mga eskwelahan nga doon nagi standard ba? Standard ba? Ikaw, Rem, kay nag-teach magyud ka, Rem. Na standard panalitan, mga okay, exam. Ang atong exam is 100 items. 100 kutob. Ang passing pila man, 75. Nanakay paborito karong estudyante ron. Pag take, siguro ang pasar ha, 75 yung siguro ah. Kung taas pa, taas, kuha na yun. O 75, pasar ka. Na nakuha ka 20 naman rin. Buingon ka nga, pasar gihapon kay atong giusab. Giusab ang passing percentage. Medyo katawanan sa nang kalaki. Isulti daan pilay passing daan. Sa di pa sa mo takes exam. Para makatuon sa siya, makabantay sa siya, anak ba? Di kay, dipindi lang niya, hadlo kung take exam, may hadlo pasal di kandaan. Ano man? Basta ka ito, pahauman lang na to. Mula mga na istoryahan nga, impeach na Sara, bahala na. O pilay makuhang boto, 16 ito kwaon. Makabirata, 16 yun. O pila rin mahaom, dahil maura itong ikuan. Nilad po na, oy. Na pag-take sa exam nun, niya ang nakuha 60 na yun. May nga po ka nga. Kana na ang pasal gihapon kay ato naman giusab. Di kata mahimong katawanan ng kalakiha mga sukid ng pamina. Kani kung dagana mahigalamura mo kuning kalakiha baog. Ang konstitusyon ng ingon 2/3 of all its members. Nya karon mo naman sige lang kuan na impeachment na mo niya. Pila yung makuha ra, makakuha tag 16 okay, o di gani kakuha 16. Okay ka po na to lang gyapon ang kunon nga nausab ang denominator. Asa man ang fairness anang kalakiha. Naisama ra na mahigala lagi sa 13 gyud ang majority. Wa man kakuha 13, 12 naman gyud. Abilino case okay na. Dili po manginana, oy, kay gipili po na 32 million na ba po nagpili, ana. Dili po na to bugal-bugalan ang pagtangtang, no? Bagi lang process. Siguro alam nyo bira ko, gisay mabira, ang mga tao na lang mahukom na unya, o giunsa pagbira, sama ni Joel o ni Cheese. Nga nabira yun, okay, at least sa balaod, matas balaod, medyo nakuha manghigala ang 13 votes. Pero giunsa pagbira na, ang mga tao na mahukom nga, wa man magkadimaong pagbira, di man to ilang kabubuton. Mga tao na mahukom. Pero at least dili ba kay bastos kay paminaon nga nakuha gyud ninyo ang number of
senators, number of senator judges, nga mo konbikto. Ha? Total, gamahanan bitan na sila mga higala, og unsaon nila na pagkuhan na karon. Sayon naman na ni Crispin Remulla, iya naman inon nga, hinog-hinog na imong kaso. Bilyar, kamong duha, Camille o Juan, hinog-hinog na inyong kaso. Unsa man, balbangaan ra ba ni, ha? O magpabilin gani mo diha sa grupo ni Cayetano, madayunan gini kahinok. Pero og mobalhin mo, mobalik ni mo, atras ni pagkahilaw. Atal ni agi katawa mga sugidig paminaw kay mao man ni hitabo ron. Matod pa sa aligasyon ni Alan Peter Cayetano, no? So nga to, fair lang ta. Fair lang. 16 may gikinahanglan. Kay karon ko mura maginahinay na day o kanang gibrainwash ng mga tao dan mga 2/3 vote 16 gina. Ang denominator to 24 man. Pero ginahinay na mga tao pasabot nga 22 na lang di ang denominator kay si Bato kuan man. Wa na mas Bato kay kininiang wa na mapakita sa Bato niya Jinggoy na priso naman so 22 na yung denominator. So mugamay na pila may 2/3 na 22. Kuyaw man na mahigalag mo na ipaundayunan nimong klasiha sa karanaang argumento. Ngano man, ang konstitusyon gituyo na mahigala nga dunay specific numbers nga gibutang tungod kay gibangil na gipundar ka na aron nga di na ta mausab og kabiktima nga mamahimo mahigalang dunay laing diktador nga presidente. Kay kaniadto gud panahon ni Marcos Sr. nitagam ta adto mo nang duna tay 1987 constitution. Kuha na siya kini ni ang resulta na sa ato mga higalang pag-under for 20 years. Niadtong Marcos Sr. So pagpugong, nga di na to mabalik adto mga kaigalaan, gibutangan na nagmanga bangil dihandaan, nya dunay Senate, dunay Congress, independent from the Executive Department, ang Legislative Department. Nya duna po'y Supreme Court. Gituyo na, aron nga, ang presidente, dili na mabalik ka na to nga diktador, nga ang Congress gidissolve good. Siya ra, siya usa ka tawo ra tanan nagbando. Para nga dunay ang principle of check and balances mapadayon, munang dunay gibutang diha nga gituyo na pagbutang dinha ang mga framers constitution gituyo na pagbutang nga 2/3 of all its members. Doon na mga specifics. Kay og imo mga higalang usab-usabo na nabutang gihapon mahigalag padung gihapon tas kamarsyalo. Padung gihapon ta mahigala sa pagkadiktador. Kay pwede man ang presidente ray iya na tanan, ang DOJ iya na, ang ombudsman, Crispin Remulla, with due respect sa ombudsman ha, ako dako kay kong pagtahod ining ombudsman mahigala. Kanang ila mahigala mga trabahante na mga maayo, mga di prinsipyo na. Pero kinis Crispin Remulla, dili kay ko bilib. Sa akong kagalingon na ba? Kay politiko magod. Kay ganahan kong ombudsman mahigala, kato yung doon ay record ba nga, crusader yun sa anti-graft crusader yun siya. Si Remulla mo ko kadungong ining graft crusader na. Gikan ko ni pagka-gobernador, human, congressman, ang iyang anak day, congressman day, no? Niya si John Vic. So, man nga dili ko, prangka na ako pag-istorya, ha? Ako believe ko sa ombudsman, ang ilang mga empleyado diha tanan, okihan ko na. Pero kining ombudsman nga natulo sa Remulla, dili kay ko believe. Nga naman, politiko, niya ang iyang pagka-ombudsman, bisag daghan manghigalang mga bikil, dipugos yun nga siya may ombudsman sa ligay si ila tanan ba? Ha? So karon medyo di kalikayan magduda ang mga tao nga na-politicized ang ombudsman mga higala. Medyo mapapanggukod ba? O kauban ganit. Sa manahitabo kang Rafric to 60 billion tong issues PhilHealth. Dismiss. Wala magod kauban taway problema pero og muusupa ka kontra ka gani apaksit ka gyud hinog gyud imong kaso. Mao ni ang atong mga naobserbahan mga sugid dig paminaw. So karon kini ni ang hitabua kang Vice President Sara Duterte, tan-awonon gyud ni mahigala kay ni amay nang gawas gani si former Chief Justice Hilario Davide. Nya mao gyud mahigala usa sa mga framers sa Constitution.
Ang ako gong kabiliban nga katong mga framers constitution number 1 kato si Father Joaquin Bernas. May libro akong gibasa gito sa pag-take na kog bar exam, kanang libro ni Father Bernas may akong gibasa. Labi na kanang sa constitutional law, kanang Article 3, Bill of Rights, nindot kayong pagkasuwat. Kaya ka na lagi ko na siya, tungod na sa atong experience martial law ba? Giayo gitong 1987 Constitution. Gibangilan yun ang mga higala. Kay kung di mo bangilan, o imo inon nga, basta mapriso na gani, pasakaag plunder niya, while to as prison, di na maka-appeal sa, di na kwintahon, kuya wag pasakaan na tanag plunder day. Kunya wag pa may conviction. Wag pa man ang ma-proven beyond reasonable doubt na may constitutional provision nga ang tao magpabiling inosente until proven guilty beyond reasonable doubt. So kung doon ay mga provisions sa plunder law mahigala nga musukway sa Constitution, inferior ang Republic Act sa Constitution. Kaya kung imong paundayunan ka ng katarungan na nga si Jinggoy na may kaso, di na appeal sa ihap. Kuyawa, no? So inanak kagamhanan ang mahulot sila, ihulot o pasakag kaso, plunder tanan. Nabutang mga higala og wa mag-serve sa purpose ang 2/3 votes nga gispecify sa 1987 Constitution. Straight to the point. Ma-defeat ang iyang purpose. Kaya klaro-klaro lang ha. Kung imong ingnon nga, basta doon na ni plunder case, di na pwede ipon. So Jinggoy, kina may plunder, wa na to'y appeal sa ihap. Tiaw mo na mahigalag, mauho na. Og silang tanan, pasakaag plunder, katong musupak plunder mo, ipampriso mong tanan. Bisan pa og wa pa'y conviction, nga di na sa maka-appeal kay plunder naman yung kaso. Nadaot, na-defeated ang purpose may gala sa atong 1987 Constitution nga di na ta mabalik pas pagkadiktador. Straight to the point. Gamhanan kay mahimo tanan sa presidente day, under ko niya ng DOJ, under ko niya ng ombudsman. Pagdikta dito nga, sige, pasakaig kaso na. Ma-plunder na, o ibutan talo no. Ipang-plunder na, dili mo uban na to, plunder. Aron hindi na maka-appeal, sumuubos ang denominator to oday. Gikan sa 24, maubos na. Nga naman, i-plunder na masantanan. So, mahigala ang logic. Mawa ang logic. Ma-defeated ang purpose sa 1987 Constitution. Sayo naman kayo na. So, mabalik ang diktadorya. Ikaw, Presidente, kaya ko na humuunod ng tanan. Ang tanan, pag-instruct ni mo na, tanan nga dili mo sunod, pasakaig plunder. Oh, so kung doon ay plunder case, di na maka-appeal sa voting, di na maka-participate, di na appeal sa kwintada, muubos na ang ato nga kuan, ang atong denominator. So instead 24, papasakaag plunder na tanan diha. Kanang kutob sa musupak, ibutang talag kuan og 22 na lang or 20 na lang, hala napay musupak o 18 na lang, nawa na. Mana nga si former Chief Justice Hilario Davide, sa ako nag-ingon, si Bernas mo imayo tos Bernas gyud kay pare to mahigala unya abogado pa gyud. Siya maoy dean sa Ateneo College of Law. Unya nahimo tong dean emeritus. Katong mga sinuwat ni Father Bernas maayong pagkatagik. Ikaduha nga Framers Constitution nga makaingon ta ba nga maayo kini si former Chief Justice Hilario Davide. Kay usaman siya mahigala, kini si Davide, Chief Justice ni Supreme Court. Kanhi. Unya siya mo'y nag-preside atong impeachment ni Irap Estrada nga wa matiwas. Si Davide usa sa mga Framers Constitution. Atol sa interview ni Winnie Monsod, ingon si Davide giday nga kanag yung of all its members kanang pagkonbikto 16 gyud. 16 gyud ang pagkonbikto. Beto paminaw ko si Chief Justice Hilario Davide ba kining iyang interview ni Winnie Monsod. Ato klarohon ha. 1987 Constitution ang gibasihan ani kung kanus ani nga interview kay do na may gi-circulate mahigala nga mga messages nga mao ni mao na ang atong punto mao nga unsa man ning tuiga nga interview nagpabilin because ang basis nato 1987 Constitution man 24 senators man gyud. Bisan pa og karon ni pinakabag-o ning interview or last year ning interview or the other year ning interview the same because wa man mausab ang 24 senators nga mao'y composition sa senators nato. Na unsa may sulting Davide ato paminawon ko no dong names be. Be sige. And 2/3 will be required to convict.
So in this particular case, 2/3, the basis will be 24, not the existing 23. It should be 24. The Senate will need 16 to convict. Okay. In other words, since there are now 23, the vote of 7 would be enough for acquittal. As again, Okay. Straight Boss. to the point. So, kini mahigala, pamahayag ni former Chief Justice Hilario Davide. Kung kini mga kagalaan, gahapon ng interview, Frisco ng interview, or the other year ng interview, or the other year pag yun ng interview, it does not matter. Why? Because it remains that the number of senators is 24. Bisa pag moingon ka rin, gahapon man ng interview ha, o dili na, ato pa ng usap katuig, o natong usap katuig pa na. But the content, the substance of the interview, the substance of the BD's answer in the question raised by Munsod, parihara. Parihara. Wa ba na mausab ang 24 ka mga senators? Bisa pa mga higala gahapon ng interview o natong usa ka adlaw ni o natong usa ka tuig pa ni. Nagpabilin mga kagalan mo na nga klaro-klaro ba lang ba? Ang kanang argaw sipa ra bata ng argaw. Klarohon tala niya bisag kanus ani nga interview ni Davide. Wa mausab ang content. Ngadto ni 24 mga higala ka mga senators. Busa ang gikinahanglan pagkonbikto 16. Kaya lisod man kayo nga og di ko kabot 16 pahauman talag pila.